Oh! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag tibuok kalibutan nga kanunay nagasunod ng atong programa. No, mayong buntag usab. Sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, og sa akong siyudad sa Cagayan de Oro City, good morning, adlaw karon nga Domingo. This is the day that the Lord has made. We will rejoice. We will give thanks to the Lord. No, muna yung panahon nga muday, take soon. So, diha sa Bohol, no, padayon magsimba, og sa Matik, Laberia, no, padayon ta pagsimba. Pero sa amo karon, kuan pa man karon ECQ, so simba gyapon mi in the spiritual realm, na gyapon mi sa live stream, no, sa buntag. No, kung gusto niyo mo tanaw og live stream, just only type RPN DXKO CDO. Makita nga itong live stream. Okay, mag-ambot tala. May muntang usaw diha sa Bohol, Camiguin Island, Bugidnon, Misamis Oriental, o sa itong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning! Adlaw lagi Domingo man rin mag-ambot ha. Father, we come to your presence in the name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Salamat Father God in kabuntagon, super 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 sweet ang among katulugon, super super healthy ang among lawas, super super victorious ang among kinabuhi, tungod kay kanunay kanagang mando ka namo ngadto sa kadaugan. Holy Spirit, acknowledge your presence this morning. We welcome you, Lord God. Holy Spirit, you're the best teacher, comforter, guider, evilers among kinabuhi. Salamat, Holy Spirit, ngay karoon, Lord, nagaministryo sa mga katawan from the north, south, west, east, that you will guide them to open their tele radio, Radio Ronda Diskyo, and Facebook. Thank you, Father. Sa anointing, ngayon mong gi-impact sa mga lagan. Aron na kung bungkagon ang talang buhat sa kangit-ngit. Kining mga demonyo nga musulay sa pagbalda, sa pagpanimbahon, sa pagsimba, I will destroy you in the name of Jesus. Salamat, Lord, na magapadayon ang among panimbahon. Kaya ang imong pulong nga dili undangon ang panimbahon. Katong mga tao nga gusto mo ba mag-Lord, mga libog sila, mga libog sila, mga libog sila. Ikaw, demonyo nga gusto mo injik, I will bind you in the name of Jesus. Go back to the abyss. Salamat, Lord, mga libog ang mga tao nga mubamag sa mong pagpanimbahon. Dili sila katulog. Malibog sila, malibog sila, malibog sila, malibog sila, malibog sila. In the name of Jesus. Thank you, Father. Nga nagsugod nag mga libog ang mga tao nga gigamit sa yawa aron mo undang sa pagsimba. O salamat sa mensahe haom og tukma nga gikinahanglan sim sa imong mga anak. Salamat sa triple anointing that you impart to your servant in order to teach your people that your word is precious than pure gold. Salamat, Father, all the glory belong to you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, nga itong mensahe karon igsuon. No? Kung doon natin ay Biblia, just open your Bible with, no? Just open your Bible with me. Yes, Kaduhang Korinto. Kapitulo 2, versikulo. Ay Biblia, just open your Bible. No? Matul pa diya sa verse 14. Verse 14, Ikalawang Korinto, Kapitulo 2, Versikulo 14. Ako sa basahon sa English translation. Now, thanks be to God, who always lead us in triumph in Christ, and reveals to us the sweet aroma of His knowledge in every place. Sabi ni saya, ma, awan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkayusa kang Kristo kanunay siyang nangulo kanato ngadto sa kadaugan. Gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa humot nga mensahe mahitungod kang Kristo ngadto sa tanang katawhan. Ang Dios magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong. So nindot kay ngatong kinabuhi isuon kon makasabot ka. Pero guwa ka kasabot, baka ingon yung kang lisod, kalapait. Why? Because Satan inject your mind
We have our enemy, the devil. He tried to kill us. That is the work of the devil. Sa unang panahon, sa panahon pa, sa Old Testament, ang mga tao nga mutuok ang Christ, mutuok sa Dios, iyang patyon sa makang Abil. Nagsugod ang pagpatay ni Satanas kang Abil hangtod sa mga tao, mga pari, ilang iyang papatay. Hangtod sa panahon nga miabot si Kristo, iyang gipapatay si John the Baptist. Why man, pastor, nga gipatay man si John the Baptist nga panahon naman to kang Kristo, wala pa mabayaran ni Jesus ang atong ang iyang ang atong sala. Muna ang iyang buhat, pagpatay, paglaglag, pagpangawat, apan salamat sa Dios nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Wala na ang ikot sa kamatayon. No more sting. Because Christ redeemed us from the curse of poverty and sickness. That's why Paul said, thanks be to God. Apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkayusa kang Kristo, kanunay siya nangulo kanato ngadto sa kadaogan. Sa one translation, kanunay siya nagamando kanato ngadto sa kadaogan. Muna ang ginabuhi sa mga Kristohanon nga nagtuo, because Jesus said, all things are possible to him that believeth. Ang tanan posible, kanimo, ikaw nga nagatuo. Hinduta ba? Kung kasabot ka, pero huwag ka kasabot, birabirahan mga kasiyawa. Mamugilibuhan sa itong kaaway. No? So, una, kanunay kong birabirahan sa yawa. Say, una, bago pa ko, tinuod ba kaling pulong sa Ginoo? Ingon siya nga, muna ko ba mga teaching karon balance sa balance, kay mga matay ka. Hello? Ang atong kaaway, muna nga sa magsugo na kaglakat sa pagtuo. Sultian to mo igsoon, when you begin to walk in by faith, ang yawa po naning kamot, nga dili kamotuo. Sama si Peter, sa dihang misugo ng pagtuo, si Peter milukso na sa tubig. Imagine, sa dihang nakalakaw na si Peter sa tubig, gitayhop sa yawa ang hangin, mikusok ang hangin, o miabot ang dagkong mga unos o balod. Kay si Peter na usap niyang pananaw dito naman sa nagtanaw sa unos, sa balod nga nagpungasik nga nagpanulong kaniya, muna hinungdan nga nagkaunlod si Peter. Na panahon ingon ana itong kinabuhi isuon, nga sa diha nga magsugo na taglakat sa pagto, when we begin to walk in faith, Satan try to stop you to walk by faith. Banat-batan ko mag-study, sa uno nag-study kong healing, kanunay kong birahan sa yawa. Pero ako dili ko mahadlok. Sa ipakiton ka, imong pakiton ka sa yawa, sa imong asawa, sa imong anak. Gusto sa yawa nga dili ka mutuo sa pulong sa Dios. Gusto sa yawa nga mapalit kag tambal. Hello. Tinuod mang dila. Umana ko ana. So una, makaingon Lord. Mayntag na nakoy kwarta Lord, kaya dalun ako kung anak sa ospital. Nakoy kwarta at ospital. So dito na lang yun minipokus sa pagtuo sa pulong sa Dios. So diha na mo na-realize nga God is the best healer. Wa na'y pinakadabas. Pero ikaw kay mura mag-graduha ka sa pulong, muna nga siguroon ni mo balance. Ampuan ni mo, tampalit ng tambal para paniguro, pero ang resulta, kasagaran, patay, patay, patay. Why God allowing this? Because God knows, He know already that you are more than conqueror if you trust in His word. Di man kamo sa amin. Natanawa. Muna ni palahon karun. Kamu mga leader nga gatik tambal, mga hadlok mong yun mo aning Delta virus, hadlok mo mas COVID-19. Kaya nakita ninyo nga minilyon na ang namatay, gipatay sa yawa. Dili ang Diyos mo'y nagpatay. Wala siya mo ani pagpatay, paglaglag, pagpangawat. That is the work of Satan, to kill, to destroy, to rob. Jesus came that we might have more abundant life. That is the objective of Christ. Kaya nga ang ating kalaban, gumawa siya ng pamaraan para tayo ay maniwala kay Diablo. Akala natin ang Panginoon ang nagbigay ng sickness. No. That is the work of Satan. But God allowing this.
Dahil binigyan tayo ng complete armor, kaya nga sabi dito, salamat sa Diyos! Ay, naku, pagkanindutan na ito. Uy, ingon diha, now thanks be to God! Aban salamat sa Diyos, who always lead us in triumph in Christ, nga kanunay siya nagagiya ka na ito, o nagamando ka na ito sa kalaugan, diha kang Kristo, o nagpalayag, no, pinaagi ka nato sa humut ug samak sa aroma ba humut kaayo sa kahibalo, no, muna nga mga tawo kanang panahon na mangita lagi sa kamatoran pagkanindota. Muna nga muna giingnan ako ang tanang mga members sa Word of God, Spirit and Life, relax ra mo kay dili na ka maghago ang mga kalag na muduol ka nato magpaampo kay gipangbirahan na sila, nakita nila nga dili man sila maayo ang baksyon, dili man sila maayo ang mga sakit, si Kristo ang makaayo, kita ang gamiton sa Dios to prove the whole world that Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Kung kani ato mananambal siya, labaw na gyud karon. Mas dako ang impact kanong panahon na kay daghan na nakahibalo nga Jesus Christ the same yesterday, today and forever. He is the same sa una mananambal mubuhig patay. Mao'y gihapon karong panahon na mas labaw karon kay daghan na nakahibalo. Matiklo na sa yawa, matiklo ng yawa, madubo ng yawa, dili na makatinjik ang yawa sa mga tao kay kita amo pagpaggang sa buhat sa yawa. Mawala, no? Nagaambit na siyang kahukanganan. Clear ang pulong sa Diyos. Malag-ingon diha, today, God was pleased to make known what are the riches of the glory of His mystery among the non-Jew, which is Christ in you, the hope of glory. So, naa si Kristo sa inyo, ha? No? Diin si Kristo, anaakan niyo, paglaom sa himaya. Wow! Pagkaninduta. No, ato ning basahon sa Binisaya, kay Bisaya kay tandako. No, ingon diha. Colossians 1:37, kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon og mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao na si Kristo anaa kaninyo, nagapasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Nagaambit ta where particular of His divine nature. The nature of God is love. The nature of God is love. He imparted His love to us. Wala yun ang Roma 5:5, wala mapaktas ang gugma sa Diyos, kaya gibubo sa Diyos ang iyong gugma, sulod sa kagasing-gasing, pinaagi sa Espiritu Santo na nagpuyo ka ninyo. Nagpuyo ka ninyo ang Holy Spirit, sa liha nga may konsel ang Holy Spirit na ito kang Jesus, dito lang sugod si Jesus o himog milagro. So wala pa mo konsel ang Holy Spirit, wala yung milagro na gibuhat ni Jesus. The same as, we have the Holy Spirit, magkahimot na sama sa gibuhat ni Jesus, tungod kay ang Espiritu na nagbanhaw kang Kristo, the same na naanay mo, are you sure na naakay mo ang Holy Spirit? Sa liha may konsel ang Holy Spirit, kang ginong Jesus, sa dito sa baptismo, sa ni Juan Baptism, dito sa Jordan River, ni kunsel ang Holy Spirit like a dove, o ang kingog na gikan sa langit, na nagaingon, na kinimaw ang akong pinanggang anak. Kaniya may kalipay ako. Hello? Wake up na mo, igsoon. Arise! Shine! For the glory of the Lord is upon you. No? Mauni ang realidad, ingon niya. Ang tinago mao nga si Kristo, anaka ninyo, nagapasabot kini nga makaambit kamos sa himaya sa Dios. We are complete in Him. Complete. I am complete in Jesus. Mao na ang realidad. Mao man na. Mao na dito mahadlok ang dahil ka bayran. Mabayran ka sa yawa kung matuo ka. Lisod man dito kung nila kaning dahil ka bayran. Bayran. No?
ang ilang ang paglito ka na, dili ka bayaran. Dili ka bayaran kung makubid ka. Walay bayad, basta makubid ka. Dito na kailubong hayahay kayo, walay gasto, di ba? Igsoon higala. Muna'y panahon. This is the day that we will celebrate nga magabaha ang makalag from the north, south, west, east, nga mahibawaan sa mga tao nga kumuadto sila sa hospital, mabayaran magin sila, way bayad, no bayaran, no? Dirigit sila mo doon na to. Kay libre, walay bayad. Ang pag-ampo, way bayad, libre. Pagtudlog, advanced Bible course, libre, walay bayad. Okay? Ang Diyos may nag-supply. Muna nga ni Samot kami ka-millionaire, ka-billionaire. Tungod kay ang prinsipyo sa Diyos, give and it shall be given. Ha? Niya abrihan na bagyo niyang bintana sa langit, wala na kay kasundan. Na mo ni, this is the promise of God. Ayaw, yun nga bago pagay ka, mo gusto na rin mga puno. Kami gani nga, ha? Kinahanan nga, tanong sa ta, no? Harvest man kita, whether you like or not, because that is the principle of God. Mabito ka kugigi kugwali, kay ang akong vision, billion, billion souls, so through television, radio, TV, tanan, sa makadungog ang tao. Makabalo sila na niya araman na ini. Muna yung nang pulong sa Diyos, not by might nor by power, but by the Spirit sees the Lord. So ang Diyos nagamandok na ito. Kanunay kang madaugun kung kanunay na ito ipunting ang atong mga mata ngadto kang Kristo. Ha? Muna'y sikreto. Kaya kung ipunting na ito ang atong mga mata, ingon sa Hebrews 12:2, looking to Jesus, the author and the finisher of your faith, iyang himpito lang imo pagtuo, sa iyang mututok ka sa iyang pulong. Pero kung mututok ka nga ito sa imong problema, sa imong cancer, sa imong diabetes, sa imong mga sakit, himpito ni sayawa aron ka matiklo. Pero kang Jesus ka mututok, pagkayahay, walay bayad. Wala. Anak mo ka sa Diyos, sa Diyang nituo ka niya. Once nga mutuo ka kang Kristo nga imong ginoo, Diyos nga manulot, instantly, you are born again. Your spirit na recreated. That's why you need to feed your spirit daily, kada oras, by reading the Bible. The Bible is the Word of God. Then God will speak to you through His Word. When you open your heart, when you open your Bible, then God begins to speak to your heart. Right? Hello, pagkaninduta. Pagkayahay, kining mga lagad ta. Nga nung ngayahay, walay sakit. Daghan ba tag kwarta? Kaya waman ta, di man ta mapatambal. Di mo samot ka, daghan atong kwarta. Unya, wapat ay problema. Ngano nga po, wak magay problema. Kaya kung doon na kay problema, imong ihatag sa Diyos. Jesus said, casting all your cares upon Him and He will carry it for you. Ha? Itugyan ilabay ang imong problema nga to sa Diyos. Lord, ikaw na ibahala, anak. Ay, nako, nako, nako. Yun nga, galing ganyan, magkamutoo. Wisdom, muna yung wisdom sa human being, naapata sa unod pa sa Caslam, magsakit pa ta, ikaw ray magsakit, dili ako, because you are walking in the flesh. If you walk in the flesh, the result is death. No? Ang Bible na kayo, dili ako. Muna, pagkaninduta, ah, sa kuno, sa ikaduhang Korinto, hello. Muna yung dili sa atong gibasa. No? Sa atong gibasa sa Colossians 1:27. Kamaoy tuyo sa Dios. Nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon og mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tangan katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo, nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Kung naa si Kristo, nganong masakit yun mangkado? Naa man ka si Kristo nagpuyo nimo, basig haka-haka na nimo na. Ah, kaya kung nalutlang kang sakit, ibig sabihin, wala dyan si Kristo. Kung nandyan si Kristo, you did not allow Him to rule in your body. Ikaw ang nag-rule. Ha?
let Christ rule in your heart. When Christ rule in your heart, when Jesus told you, when Jesus tell you, do it. Do not question, do not reason. Galing kayo, di man imo mang ikaw may naghari-hari. Walang magawa ang Panginoon. Because God given us free will. Hello. Binigyan tayo ng kapangyarihan, but hindi ka lumalaban. Matod pa sa Marcos 4:11, si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban nga anaa sa gawas ang kamatuoran, gipadayag ingon nga mga sumbingay. Muna ang pagtudlo ni Jesus sa mga tao nga dili iyang anak, mga sumbingay. Muna ang mga tao dili sila kasabot. Ah, hindi nila maintindihan dahil nandiyan sila sa labas. Hindi sila mga anak ng Panginoong Diyos. Hello? Kung anak kayo ng Panginoon, alam mo ang katotohanan because God will reveal to you the truth. No? Iyang ipahimalog ka ninyo. Nga kanina isa nagamando ka nato nga to sa kadaugan. Usahay makaingon sa unsa man ni Lord. Kadaugan man ni. Ah, sama sa kinabuhi ni Joseph. Lord, unsa naman ni Lord? Ah, kung sa tawhanan pero si Joseph, no more murmuring. No? Ang iyong mga igsoon na suko. Sa uban pang pagtulunan, nga naka-appel kong seminar, premature pa kuno nga isulti ni Joseph ang iyang pananaon. That is wrong. Kaya kung wala isugyo ni Joseph ang iyang vision, tungod kami tuog ko, musugid yung ko. Muna nga kung isugyo man ka, mutuog ka, madawat ni mo. Muna ang gituyo sa Diyos nga, muna kay si Joseph ni tuog, iyang gisugid sa iyang mga isugyo ang vision, muna nga ang mga isugyo niya nasuko, o gibaligya si Joseph, gusto lang patyun. Giyalaw ko sa Diyos, aron iibaligya si Joseph, si isip, aron si Joseph, mahimong makubot sa bahandi sa Egypt. Amen? Siya ko nagmando ka na doon sa kadaugan. Bahas lang ko, nalang yalaw ko sa Diyos nga dakbon ko, prisuhon ko, kayong man ni ini, tagaan ko niya 3 million kapin. Hello? Tinuod na. Aron ka mahibalo, all things work together for good to do so love God. Naghimo ang Diyos ang mga maayong butang. Kanila na nahigugma. Kanila na nahigugma. Kung akang higugma sa Diyos, magahimo sa mga maayong. That is the reality. Tanawa. Tanawa mga apostolis. Gibang dagop. Habang gibang muyan sa malunda sa Diyos. Gibuyan sa malunda sa Diyos. Giabrihan ang purtahan sa Diyos. Ang mga giabrihan sa malunda sa Diyos ang prisuhan. Mala! What? Duta sa itong kinabuhi iksoon, kung kasabot ka, di yung kamagmahay. You will enjoy long life, you will enjoy victorious life because God kanunay siya nagamando ka na itong ato sa kadaungan. Ang atong kinabuhi always victorious. Why? Because God is in us, with us, for us. If God is for us, who is against you? Ah, kisa may makisumbagay ni mo. Ah. Sino? Sino ang lumaban sa iyo? Ang diablo? The devil is our slave. We are the master of Satan. Ano man ang realidad? Mula gingon sa ikalawang Korinto 1:11. Ingon diha, tabangi gayud kami pinaagi sa pag-ampo. Ug tungod kay daghan naman ang mag-ampo alang kanamo, daghan usab ang magpasalamat sa Dios tungod sa mga panalangin nga among unyang madawat agig tubag sa daghang mga pag-ampo. Ah, tanawa, ingon si Pablo, tabangi mig-ampo kay mura. Kay ang pag-ampo gamhanan ang pag-ampo sa taong matarong. Right. Muna nga ingon diha.
Daghan usab ang magpasalamat sa Dios tungod sa mga panalangin nga amo unyang madawat agig tubag sa daghang mga pag-ampo. Daghang panalangin. Hello. Og matud pa diya sa ikaduhang Korinto 8:16. Gipasalamatan namo ang Dios sa iyang paghatag kang tito og kadasig nga sama sa iyang gihatag kanamo aron pagtabang kaninyo. Sumunan mo, pasalamat sa Dios. Dunay gamiton sa Dios. Hello, si tito gigamit sa Dios. Kita usab gamiton. Kay nakaapit, nakaambit sa siyang kahupnganan. Mao man ang realidad. Realidad, realidad. Munang luwason ta sa Dios. Munang makaingon ta nga hayahay. No? Munang ingon si Pablo sa ikalawang Korinto 9:15, pasalamatan nato ang Dios niining bililhon kaayong gasa. So daghang gasa nga niabot. No? Si Pablo. So si Pablo grabe mang antos. Iyang gi harvest ang iyang gitanong. Mo na. Ikaw karon nga sige pambato kani adto batuon pug ka. Sa ano magsupak-supak ka, magsupak-supak pud na. Kay mao man ay prinsipyo sa Bible. Dili mo usab ang pulong sa Dios. Muna ang atong kinabuhi. Muna ingon si Pablo. Ah, si Juan. No, kung lang kay Bible, just open your Juan 1:16. Ah, sa English translation, nagaingon 3. Full of His fullness. Ah, full of His fullness. We all receive and grace upon grace. Matod pa niya kaysa iyang kahupnganan. No, kahupnganan sa Dios, kahupnganan ni Kristo, kita nagadawat. We all receive kita nagadawat sa tanan. Tanan ha? O grasya nga to sa grasya. Mani, nagadawat sa iyang kahupnganan. Sa lain translation. Sa King James translation, no, as a New King James Light translation, and of His fullness have all we received, no, sa iyang kahupnganan kitang tanan, na kita tanan kita nakadawat. Kaya ginoon nga, of His fullness have all we received kitang tanan nakadawat ini. Unsa man ning fullness? Hello. Ang iyang kahupnganan ba? No? Munang mingon si Kulusas, si Kulusas Tutin, we are complete in Him. Muna ang realidad ng meaning sa Kulusas Tutin, and ye are complete in Him, which is the head of all principality and power. Muna, Satan is our slave. We are more than conqueror. Why? Tungod kay nakaambita sa kahupnganan sa Dios. Ingon diha sa Colossians 1:19, for it pleased the Father that in Him should all fullness dwell. No, kay maoy kahimutan samahan nga diha kang Kristo ang tanang kahupnganan nagapuyo diha kaniya. Hello. Munang sa Bible school pa namo, ako lang po yung nakakuha. Complete, I am complete in Jesus. Yes, we are complete, we are more than conqueror. Nga nung gitawag manig na hingpita diha kang Kristo. Tungod kay ang espiritu nga nagmanhaw kang Kristo, disim nga naani mo daydo galing kay wa ka kasabot. Ah? Just read the Bible, just meditate the word until the word of God will prevail in your heart. Complete, I am complete in Jesus. Napaikanta na mo.
kanang 91, Salmo 91. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide in the shadow of mighty. Mura na kalimot-limot na ko, isudugan ako ka ito. Pila na katuig sa kong pag-eskula sa Bible School. 30 plus na katuig. Kaya ang akong anak na kinamagulangan, 32 years old na, maghabit na po mag-33. So dugay-dugay na yun. Muna nga magkadugay kita sa pagpangalagad sa Diyos. Musamot katamis ang atong pagpangalagad kanya. The longer I serve Him. No? Matupa sa kanta. Okay! So, Pahibaro din lang kung isoon, no? Sa Anii, Calaveria na si Pastor Jury Catarata. So, diha mo simba na ito ilagang mga estudyante ng graduate nga naa po nag-fellowship. O diha po sa Mati, Calaveria, naa po si Pastor Sigunya, Pastor Sinagunya Bernie. O sa Luzon, naa po si Pastora Vivian Richardo. No? So, muna ang mga simbahan nato igsoon, wala na ilain. Og sa Buhol di ay. Sa Buhol, kang Pastor Chupilo Yumo. Ang ilang fellowship na sa Pandan Hagna Buhol. No? Og sa, no? Napo yung fellowship sa itong igsoon niya, no? Graduate niya po na sa itong training. Naa sa Katibak, Katarman. Naa si Galdo diha. No? Yang asawa, yang anak na graduate sa itong training. So, mawala naman gini, bisan sao ni paningkamot sa itong mga leaders na mapakgang kining sakita. Di man gini man nila mapakgang na. Bisan sao nila, gawas kumuduor sila kang Kristo. No? Kung tinuod man ang sakita, lagmit nga sila yung una matakdan. No, kung tinuod man na, kung dilit na tinuod, dilit sila matakdan. Right? Amen? Muna igsoon. Importante yun nga makasabota. No? Muna nga ang Diyos kanunay siya nga nagamando ka nato sa kadaogon. Muna nga anak sa Diyos madaogon, dilit masakiton, dilit kalapait, dilit problematic. Kaya kung masakiton ka, di ka madaogon, ulipon ka sa yawa. You are slave by the Satan. Nga naman, abi ni mo igsoon, ang ato mong pagtulunan, sayap ganing ato pagtulunan, wala na. Kalapait na ganyan mo kinabuhi. Dagang kang problema. Yes. Sa church, huwag yung problema. Bisang kuting. Ang mga members of Word of God, super tighter, super giver. No? Wala ko problema. No? Sa inyo, gamay lang yung rental sa building, mabalaka na mo. Pila lang ko na abang ninyo diha, 50 men? Uy, katong nga rin ay. No, sa amo, may problema kay gibayaran naman sa tanan, sa akong amahan, nagingon akong papa, only believe. Ha, wala ko lang healing. Abi ni mo, pinakasayon nga sakit, pinakasayon nga tuol ka. Noon, bilhan ka sa yawa. Eh, gusto sa yawa, hindi ka mo tuol sa healing. Gusto sa yawa, mo ato ka sa doktor, aron mahulot ang imong kwarta. No? Mabito magtulog kong palalong. Oh, magpalalong ko, ang taong buang-buang, nakadungog sa pulong sa Diyos. Nga nang gitawag siya buang-buang, nakadungog siya, na kung doon ay masakiton, ipatawag ang Pangulo, lahat may niyang gitawag, dito man siya sa hospital, di naon siya hitabo, di nakrimit. Ha? Nakrimit. Leader pag yun, nakrimit. May ganyang uban kay, gikubin na lang, ay hailubong. Ha? Kinsa may sayop? Ang Diyos ang tao, ikaw sayop, nganong niadto ka dito? Matawag magka sa Bible nga buang-buang, nakibugat na yung kainin kung ato ning taga-agpamalandong. Ang tao maalamon, nagatukod og balay ibabaw sa balok bato, rock. Sa niyang muabot ang mga unos. Ano saan yung mga unos? Mga problema, mga sakit, nga isabod ni Satanas sa imong kinabuhi.
Nya kay manggianamon man ka sa dihang maigo ka sa cancer sa COVID-19, dili ka mudagan sa ospital, mudagan ka sa imong pangulo. Kung dili ikaw ang makigaway, kung dili mo kaya, tagun mo ang pangulo sa iglesia. Mao na ay taong manggianamon. Dili bugo, dili buang-buang. Nya kay buang-buang man, nakalumog sa pulong, nag-ingon ang pulong, ingon si James, kung ano na yung masakiton sa iglesia, ipatalawag ang Pangulo. Ah, dili man Pangulo ang gitawag. Ah? Masa may tawag ana, buang-buang? Matawag ba yung nagbuang-buang? Imbis kay ang Pangulo sa iglesia, mo'y matawagon ang magpaampo. Nagkaroon kay ang iglesia, pastor kay ang leader, masakiton man, nawa na patay. Abi ni mo igsuon, lisod kay ni kun di ka kasabot. But when you walk in the spiritual realm, makasabot jud ka. Pero kung naglakad ka sa balance, di jud ka kasabot. Kay wa man sa Bible walk in balance. No, buka kun magtudlo ko mo nang ang atong gitawag ni advanced Bible course. No. Tirahan mo jud ka sa yawa. Sa diha nga nakita ni Satanas nga, ay, misugod naglakaw sa tubig ha, misugod nagpaglakaw, miracle, ako ning banatan, ako ning tikloon. Magatiklo ang yawa sa tao sa mga alagad nga wala kasabot. Pero kung nakasabot, ang yawa mo'y matiklo. Satan will be destroyed. Because God given us power to destroy the works of the devil. Because the spirit nga nag-rest kang Christ, the same nga espiritu nga nakatira sa puso natin, magawa natin ang lahat dahil ang Panginoon ay nakatira sa iyo. Kaya makasabi na katulad kang Pablo, I can do all things to Christ who give me strength. Philippians 2:13. Mahimo na mo. Wala ka mong mga estudyante, wake up! No? Gamita! Huwag matakot! Pag matakot ka, kawawa ka. Pag hindi ka matakot, kawawa ang diablo. Wala, duhari padulungan. Wala. Ang Diyos God kanunay, nagamando ka na ito, nagto sa kadaugan, nga nung pindiro man ka, nga nung masakiton man ka, nga nung nakalisundisun man ka, because you are not a doer of the Word of God. You are deceiving yourself. If you are not a doer of the Word of God, you are deceive your own self. Ah, giiyan ni mong kagalingon, gitunto ni mong kagalingon, matapan ni James. Ah, be a doer of the Word. Pag may ngunang pulong sa disukli ang yawa, pag may ngunang pulong, oy, Satan, it is written, by sight, I have already healed. Muna ang realidad. Munang sa kanta pa, walay makalabaw sa kagamhanan mo nga Diyos, walay makatupong sa kadako sa gugma mo. Agoy nako ang gugma sa Diyos, walay makapahimulag ka na ito, gikan siya ang gugma. Wala! Siya ko'y nahigugma, gawas kung ikaw mahigugma. Ang gugma sa tao, doon ay limitasyon. But the love of God, no limitasyon, walang limitasyon. Kaya nga ang atong kinabuhi, walay lain, pinakadabes, diha lang kang Kristo. Buto ulat niya. Oh, what Jesus said, only believe. Do you believe that I am able to do this? Ingon ang mga buta, yes Lord. Jesus said to them, according to your faith, it will be done unto you. Hello, wa mong guta kasabot. Ang pag-eskwela mong sa Bible school sa unang panahon, you are educating your mind. Muna, puros lang yapon kabalaka. Muna, ang teaching anak balancing. Nabali sa Bible, walk in balance. Wala. The Bible says, walk in the Spirit so that you will not fulfill the desire of your flesh. Basa ang Bible. No, kaya kung di ka magbasa, luoy kay ka. Labi nagmaigo ka ng COVID. Tukun ka sa yawa mo nang di ka kaginhawa. Uy, tigot, binaglory, daghan ako mga ison nga nila na kaya. Manawa, pastor, wala may lasa, pastor. Mula di may kasimot. Anak mo, ang among hilanat, gabalik-balik niya. Ay, kasimpula na, uy. Pagkata na mga members sa Word of God's Spirit, kung sa itubag ni pastor sa iyo, laka na. No, ay ka malang ka na. No? Oh, nga nang mingo ko sa iyo. Tungod kay pag, ingong ko si Jesus,
Kung doon na lang kay pagtuosama sa liso, gamay kayo liso. You can see this mountain. You can see this mountain. Imusultian ang bukid. Unsa ang bukid? Delta Bayrang ay perting sa yuna kay sa bukid. Perting sa yuna. Muna ang iyong sisos nga, ayaw mo kalipay nga ang mga yawa may patuo ka ninyo. Pagkalipay ka mo, kay ang inyong ngalan na isulat na sa libro sa kinabuhi. Muna imong ikalipay that your name written in heaven, right? Di ka mabalaka, di ka mahadlok, because ingon ang 2 Timothy 1:7, kaya ang Diyos wala maghatag ka na itong espiritu sa kadlok kundili, gahom, gugma, ug pagpagong sa kaugalingon. So gamahanan ang anak sa Ginoo. Right? Amen! So pagkalindo ta, so manimba ta igsoon. No? Kalumbuntag, di alam mo sa inyong panimalay, live stream. No? Na minsay nga, tanan minsay, the best mo yun. Muna, kada Domingo, the best. Kada Domingo, pinaka-the best, the best. No? Muna, pagkaninduta sa itong kinabuhi, uy, wala gilain. Ako kamong i-recommend, di alam kang Kristo. Muna, yung sa Bible, sa 2 Corinthians 5:17, ang tanan nga naka ang Kristo bago ng binuhat. Nganong bago naman ka binuhat? Kung kaniadto masakiton ka, dili na ka masakiton. Kung kaniadto nalumos ka sa utang, dili na ka nalumos sa utang, kung dili ikaw na yung magpautang. Ha? Nganong na, ingat ang ikalawang Korinto, 5:17, ang tanan nga na kang Kristo bago ng binuhat. Nganong bago naman kang binuhat? Tungod kay atong gibago atong hununa. Pero kung ikaw nga na kang Kristo, wala ni mo bago ang imong hununa. Ang imong hununa, mulag manok, ay hulat kang ihawon sa yawa. The Bible says sa 1 Corinthians 2:16, we have the mind of Christ. Kinsa'y makatambag sa Diyos, apan niya ka na itong hunahuna ni Kristo. Amen? Muna, nga kanula itong madaugon. Kaya niya man itong hunahuna ni Kristo. Nahibaluta ang setano sa Diyos. Nahibaluta. Muna yun ang Diyos, my plan is higher than your plan. My ways is higher than your ways. Hello? Super, super, super high. Do you believe Jesus Christ, your Lord and Savior? Just renew your mind. Kaya kung dili mabago ang imong hunahuna, ang imo lang hunahuna, imong gi-educate, memorize ni mong Bible from Genesis to Revelation. Patay gyapon, masakiton mo labi ito, nga nung ubano akabot 100. Ingon ang propeta Isaias, ang wala na yung mga bata ng mga matay, umabot ang 100. Ang uban, ang mga tao nga wa mo abot og 100 gisilutan sa Dios. Oh, sa pasok ka Caslam si Kuan David wa man kabot 100 gisilutan. Wa na magpasabot ng silutan kang maimpierno ka. No. Si Kuan paso namatay man. Namatay kay wa man simudagan. Si Esteban. Nakita na gud na si Jesus nga naglingkod sa tuo sa trulo aman, nakita ni Jesus nagtindog kay kumbot is pasabot ato. Nak, sugol! Mahimo ni wang tayan. Kun di ka mo sugol na sibat. Ang demonyo mo'y nag-inject sa mga tao aron batuon si Esteban. Nakahinumdum ko sa kong igsuon. Sa diyang tigbason siya siyang uyuan hubog. Misaka siyang balay o gitigba siya. Pag-ingo niya, Satanas, maha! In Jesus' name! Naing siya, naunsa man ko? Naunsa ka nga manigbas ka? Ha? Tungod ka, ang yawa mo, mingon nga patya, tigbasa, tigbasa. Ang yawa mo, may injik ni mo. Mingon ang yawa ni mo, biyain ni mong asawa kay sabaan. Muli buwan sa yawa, biyain ni mong bana kay dukilok. Hello, buhat na sa yawa. Alam ang gusto sa yawa, nga ang balag asawa magbulag. Gusto sa yawa mag-divorce o mangitaglain. No, mabita ang USA. Kasagaran nito, baliwala na ng divorce, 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 divorce. Munang gisilutan sila sa Diyos. Nga pating daghanang nga matay nila. Gani, mga bright kasi sila. Kung mag-isigot ang science, agoy ang atong mga doktor din sa Pilipinas not qualified to become a doctor in USA. You need to study more, more, more. Yan, not qualified. Pero what happened during
ning pandemic, sila ang pinakabaga nga nangamatay. 500,000. Minilyon na gud nangamatay aning COVID. No? Kuy ka sayon ra montani. No, sayon. Para sa ako sayon. Siya mayon nga pasok Caslam sayon magana ato atong mga taong gi COVID. Di man pugo pasundon dito. Di man pugo musulod kung mingon dili mingon ang presidente. Gawas ko mingon ang Mr. President, Mr. Caslam, ayo di nga apala wala may labot o wala kay labot. Mr. President, I will prove to the whole world that Jesus only will solve this COVID-19. If you believe Jesus Christ, your Lord and Savior, patay ang COVID-19. Nakatira good. Kung sa ito ang atong gibasa ganina, ang tinago, the mystery, the hidden man, nga naas imong kasing-kasing. Ang misteryo nga gipadayag na sa Dios nga si Kristo naa nimo. O kung naa si Kristo nimo, nganong masikiton man ka? Naa man ka si Kristo, galing kay dili ka mo ubini, ha? Wala magawa ang Panginoon. Sabi ng Panginoon sa iyo, huwag kang matakot, nya matakot ka. Sabi ng Panginoon, ba't matakot ka? Tawagin mo ang pastor, ang leader, nga ang tinatawag mo ang doktor. Yari ka lang, yari ka lang. Lord, namatay ko sa cancer. Kay dito ko sa doktor. Naningkamot ang doktor, patay man ko, Lord. Patay ka, kay dito man kami salig sa tao. Wa man ka masalig na ako. Nag-ambo man ko, Lord. Uy, hinumduman ni mo, nak, nga sa dinhi pa ko sa kalibutan. Usara ka tao, akong giayo katong naghigda sa dalan. Katong mga bagat ng panun nga masakiton ni adto bako, wala kay ang ilang gipangita ang kutaw sa tubig. Mao sa Japon, ang mga ang Dios, ang gusto sa tao ang doktor, dili Dios. Mga butbuton mo. Mingon mo nga to ubi Dios, ang ano ni adto man kadto, nagingon man ang Biblia mo adto ka. Tanaw atong pastor nga dako ministries kagayan. Suko sa ako. Nga ang iyang mga estudyante ng school, ang iyang mga miyembro ng school man ako, abi nimo pastor buhi pa to siya pastor, niingon nga kulto ko ni pagtulunan. Kulto de matod pa niya nakulat ni ko mudagan di sa hospital. Kay matod pa niya ako pastor, magsakit ko, mudagan ko sa doktor kay gitagaan ang Dios og doktor og kaalam. Ko nga mudagan kay ka tan-aw na to kung makabalik baka. Wa gyud kabalik. Nga ay nakabalik di ay isulod na sa lungon. Mao na. Tinulo ang tao musalig sa tao. Sige sa musaling. No? Di ka lang unyag, umato ka dito, umingon ang doktor nga, uy, dok, money na ni. Money na ni. No? Dako ni komisyon. Na, grabe kayong kalibutan karon, puros kwarta, kadalihok kwarta, kadalihok kwarta. Na, kung mamatay ka, 50% ang komisyon raba sa mga ahinti. Na, niya ko lang gulungon, 1 million, di 50% imo na kay 500,000 pagkayaya. No? Hello? Malibit, lingalabit ako. Pag kamatay, pag mamatay, sir, diri sa amo, sir, kaya napay mga kuwan, ani, ha? Kuwan na to na mga ahinti. Daghan ang ahinti karon, di na sila ka ahinti karon, di na sila ka sabi, kaya di siya naman krimit. Right? Di siya narubong. No? Muna isoon. Pero di ka mabalaka. Sa Diyos lagi mo doon. No? Di magusubak ng doktor. Galing kay, basta sakit galing nga iya sayawa, di kinamaayos doktor. Maglibog ang doktor. Maningkamot ang doktor nga maayot ha. Pero kay sakit mo na sayawa, di nila matouch. Kita ra igamiton sa Diyos sa pag-ayo anang masakiton. Muna ang realidad. Muna, mapuno magit ang simbahan na mo, mag-awas mo abit ang katugod kong 5 hectares. Nagtugod kong 5 hectares nga fellowship. Ang 2 ka hektarya, wala na sa parking space from first floor nga to sa 8th floor tungod sa kabaga sa mga tao nga manimba, magpaampo. Oh, magali! Ay, yun mo lang Bible. Kung doon ay masakiton, ipatawag ang Pangulo sa Iglesia. Ha? Nga kung basahon ni mo, dihugan mo lana. Pero dili ang lana mo'y makayo, ang pag-ampo.
ang Bible na gayon, ang pag-ampo nga ilubanan sa pagtuo, mo'y nakaayo ka niya. Right? Dili ang lana. No? Okay mo lang lana. Di ba kuso pa ka na? Kaya naman sa Bible. Pero ako mong gumagamit ng lana. Kaya gasto na kayo. No? Nga magbuhat ng lana karon, gawas kong imong ibaligya. Makasabay ka. No? Di ba baligya ng iya sa Ginoo? Ang iya sa Ginoo walay bayad, libre. No? Libre, walay bayad. Siya nga pa, suwa mong kay bayad, ganoon di man ka mo ampo. Nga dili imo membro. Abi ni mo igso, di ko magpatakag ampo. Kaya kan, usahay ka ni mga tao nga Kristohanon, ingon ang Bible sa lahat na ikamatay, dili na ampuan, ingon lang ni mo nga, congratulations, Brad. The time of your departure is at hand. Okay, kano, ang ilang mga pag, naman ko mga pagtulunan ka sa mga simbahan, bahadag, mga bit ka, mga sawan ka, luwas ka, naging ulang Bible doon ay salak na ikamatay. Nga, kaya makaambit ka sa iyang salak. Kung muna ingon si, ingon ang pulong sa Diyos, gingan si, ingon ang pulong, ingon si Pablo, ayaw ka mo malihag patakag ampo, pagdali-dali oblihans, kaya makaambit ka sa iyang salak. No, gawas ko mga member sa word kayo, nakailago ko silang kinabuhi. Ako gusto nang ituluan yung likayi ang sala. Aron dili ka sa iyong magmuskitirog tabla, kaya ang bayad sa sala, muskitirog tabla. Amen! Right? Gusto ko siya kagsadili. Huwag yun ay mahitabo ni mo. Pero kung nagkinabuhi kang balaan, patay ang gawa. Di siya kahilabot ni mo, kagamahalan kayo mo, ampo, the prayer of the righteous man, abilits much. Muna ang realidad. So ay kalimot, pag-ilos yapon mo, bisag naamo sa, sim, na, sa inyong balay. No? Abrihi yung Facebook. No? Type lang niyo the Word of God, Spirit and Life, Ministries, dayon, paminaw lenta. No? Nagya po itong palimbahon. Naalam mo sa inyong panimalay. No? Worship ta sa Ginoo. No? Kaya magwalig ko, excited ko magwalig kining kuhan kay kining kanang live stream tungod kay billion souls watching and listening in our program. Makita gyud nila, no, ang Dios may mamuhat, ang Holy Spirit may mo remind lang, okay na, open, magpataka-taka lang sila, scanning dito na padulong sa Word of God Spirit. Oop, kanindot kay Holy Spirit gyud mo giya nila. No? The Holy Spirit is the best teacher, comforter, guider. Tuluan ta niya sa tibuok kamatuoran. Wala di ta mabangga. I mean, mag-ampo ka, Lord. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. Lord, ikaw magakuntol sa kong tiil o kamot. Perfect pag-break, perfect pag-hawid mo bila. Tungod ka, you are perfect teacher. No? Wala. That is your prayer. Okay. Kaya nagkadoon naman itong timing soon. Na namay mo sunod ato karong programa, so ayog kalimot, no, manimba ta. So bisag naa kas yung balay, simba gyapon ka, mag-ilos gyapon ka, dili kay alaro na ko galingon, no, wala na nga na ang plano sa yawa, di na siya makababag kay gipanggapos na to ang injik sa yawa silang hunahuna sa itong mga leaders. Iya lang ang tugutan nga tanawa nga wala na simba, di jaghan ang COVID, may daghan ang bayran, mabayran yun ka, or dili ka mabayran. Right? Munig suon. So, ay kalimot! No? So, na-realize na sa itong mga leaders nga may pulos ang lockdown, nisamot man kadaghan ang sakit, nga wala na gampo! Ako, akong yampo. Si Jesus, basa ang Bible, kaysa man yampo ang iyang mga tinunan, wala labot ang uban. Basa ang Bible! Basa, alam ka kasamot. Right? No, mabasa ni mo na sa John 17, the prayer of Jesus. Okay, mag-aampo na ta. Kay miabot naman itong time. Let us pray, Father God, salamat kayo sa mga pulong nga imong gipadayag. Karong buntaga, among nasabtan, Lord, nga kanunay na ikay nga nagamando ka na mong atas kalaugan. Tungod kay naaman na ikay nagpuyo sa mga singkasing. Muni ang tinago nga imong gibutyag nga si Kristo ni anamo. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong nakatamon ka na, sa malunda nga nakakural ka nila, nga bisan asa sila karon padulong. Kanunay ka, nagamando ka nilang ngadto sa kalaugan. Salamat, Father God, in kamuntagon. Salamat sa mga kalag na magabaha sa pagsimba sa Word of God, Spirit and Life. Tungod kay ikaw ang Diyos mo'y nagapalala. O salamat kay Father God ng kabuntagon na kanunay triple ang among income, even though
We have no fellowship in physical, but we fellowship in spiritual. Mas dako kaayo ang among blessing. Because we walk by faith, not by sight. We walk what the word says. So Lord, salamat kayo sa akong mga isuon, nga nahimong millionaire, nahimong billionaire, nahimong trillionaire, tungod kay imo silang gigamit, tungod kay imong saad, yabrihan yung bintana sa langit, munang wala na sa kabutangan ng mga panalangin, tungod kay ikaw ang Diyos nga mo'y nagkontrol sa tibok kalibutan, nga mo salig kanimo dili yun maulawan. All the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.